Hi bye, og sa tanang mga naminaw karon. Tawaga lang ko sa pangalan nga Alex. Una sa tanan, I'm the luckiest guy in the world when she said yes to me. Mo-admit ko, I was a player and a heartbreaker sad before she came. I'm from a neighboring island in Cebu and pag-move na ako diri to attend college, na interested kay ko sa city life, sa mga do's and mga don'ts. Of course, daghan kayong gwapa sa Cebu. You name it, mga mestiza, mga hamis, mga puti, mga black beauty, mga morena ug uban pa na diha. But I found her. Mestiza siya. Half Spanish and half Filipino. Not too fair, sakto lang. Tasog ilong, nay dimple. Di kay siya sexy, but nindot siya body proportions. Mutuo jud kog love at first sight. At first, wa ko nagdahom na mapansin ko. Kay mga ani na kind nga mga stereotype dayon nato nga ang ilang type katong mausad nilag pamorma. Not degrading myself, pero I have the looks pod, pero di lang pang ayan venerasyon. But she was different. When I found out na NBSB siya, I was a bit worried and nervous at the same time. Worried kay maybe na ay something wrong niya or iyahang standards. And nervous kay basin mo talaw unya siya or mo freak out nig panguyab nako. But na paranoid lang diay ko. Anyway, nanguyab ko niya for almost a month na. Murag forever na ko sige pakitag effort pero gahi man jud siya. Romantic siya pero with reservations. Kanang nabati nako nga na siya'y gusto nako, but she's holding it down. I was ready to give up. Kapoy pod biya, basin gipaasar ako niya or unsa ba na diha. She didn't give me reasons why. Ang iyahang linya lang kay, "It's not the right time pa man. But you do have a chance." So mo nang hopeful gihapon ko. On her birthday, she invited some friends for a drink and called me if available ba ko. I said yes, kay I wanted to celebrate with her. I asked her unsa iyahang ganahan and she said nothing's more special than my presence kuno. Gikilig biya ako ani pagsulti niya. Na-excite kay ko ang nag-silent prayer na unta iyahan akong sugton. Well, the small celebration turned out great. Daghan kog nainom pero conscious pagihapon. And I think drunk na sad kayo siya kay daghan siya nainom pod. Some of our common friends nagsugod nagpanguli. And na-notice nako na late na sad kayo. So I politely asked her na muuna na pud ko. Then she asked if wa na ba daw ko nag-enjoy. I told her I had a great time and nag-ask ko niya if nag-enjoy ba sad siya. And she answered na oo. Best birthday by far daw niya. On our way out, mi whisper siya sa kuha na, "Are you ready for this?" Before ko maka-answer og ready for what, she kissed me full on the lips. It wasn't a smack simply because it was more than that. And I know nga she was kissing me slowly and passionately. Aware ko na wala pa siya uyab, but maybe nakakiss na jud siya before kay mura man siya bro. Anyway, kay lalaki lagi, I got hard on. Pero I know I had to be careful kay delicate siya and maybe kiss ra jud iyahang ginahuna. It lasted for about mga 6 seconds. The longest, wettest, Lami nga 6 seconds of my life. She whispered again, "I'm in love with you too." Og diha mura kog nakadaog og 1 million na abot og nganong wa ko makuyapan. Pero I grabbed her by the waist and kissed her again. She's in love with me too. So I knew right there on her birthday na we are official. What a blessing, jud. She's very special to me. I always made sure na di siya magmahay sa iyang answer na gihatag nako. When I found out nga she was a virgin, nakulbaan kay ko for all the right reasons. Basi na sad og ma-freak out siya or motalaw. Nibalik na sad ko sa akong mga worries. I'm a guy, and let's admit, men have the hardest time controlling their sexual drives. Grabe akong struggle kay 4 months after naging official mi, murag di na nako kaya mag-kiss rami. Gusto nako kaayo magpadala sa gibati nako. Pero naningkamot yun ko nga makontrol akong kaugalingon. Then one day in September, she invited me to come with her. Nag-ask ko asa siya, ana siya nga mauli siya, but she's not feeling well and she wants company daw. Kabalo na ka sa akong mga desires, mitando dayon ko. Pero deep down nagampo ko na unta mahitabo na akong giampo na mapiling na nako kining girl nga nahigugmaan jud nako pag maayo. Nindot iyang apartment. Very private and she's very organized sad. Kay arrange jud tanan iyang magamit. Nay mga babaeng katagman pod, pero siya hinlo jud. I asked her if gutom ba siya kay magpalit kog food and if unsa pa iyang needs. Ana siya nga okay lang daw siya. She just want me to accompany her. Inside her apartment somewhere in Cebu, we talked about so many things. 4 months na mi, pero I felt like daghan pa ming wa nahibaluan sa matag usa. Nag-share siya sa iyahang family background. And nag-share sad ko sa kuha. I asked why kung anong wala siya kauyab before me. Miana siya nga istrikto kuno iyang parents. Pero nakasulay siya mga infatuation lang and nakasulay na siya kissing, but only that lang yun daw. Then without really thinking about it, naabot mi sa topic na labing-labing. Sensitive topic na nga di unta angay kay girlfriend naman ako siya. Pero na sense nako na uneasy siya. I asked her nga nung mura siya mahadlok, then miana siya nga wala pa jud siya kasulay ever siyang kinabuhi and she's scared na basin after makuha na siya, biyaan lang siya and dili na siya whole after. Mo admit ko, I know na nigurado siya and there's nothing wrong with that. Player ko before, daghan kong nagamit. Nga after a night or two, wala na dayon na sa kong nahuna and there she is. My delicate girlfriend na ako ang first boyfriend ever. And I felt a pang of shame na akong mga nabuhat sa mga girls before na na-involve na ako. Naulaw ko nga ako yung giwarawara akong manhood og pataka lang jud kog tira. Naulaw ko kay di ko deserving aning gift from above, and without hesitation, I started to open up about myself too. Lisod jud tawo ng pag-open up sa tanan-tanan. Nakita na ako nga na-disappoint siya og many times naguba iyang nawong, but hilom lang siya. I went on telling her na she's so special to me nga di na ako kayang pasakitan siya or biyaan dayon after makuha nako iyahang pagkababae. Ang uban mo judge jud nga nagpalami ra ko og istorya, pero sa tinuod jud perting gugmaan nako niya nga ganahan ko ampingan siya kay ug mawala siya, wala nay laing moabot sama niya. Then midway sa akong pagistorya, mihilak siya and said nga, "I know you want it." I want it too, pero I'm just scared. Pagkalami sa pamati kay the way niya pag-istorya, dili bastos na basta lisod i-describe. Pagsulti niya ana, ako gyud dayon siyang gikakos and gi-cradle iyahang ulo. And before me makapugong, we started kissing. Very slowly. Very passionate. I felt her tensing and ako sad nangit-ngit na nga na-excite pag maayo. We were on the sofa and then she suggested na we go to her room. Of course, wild na kaayo kong feelings. Kabalo na jud ko kung asa ni paingon. Ang pag-abot mo sa room niya, we stopped and stared at each other. Dili pa mi naked kay we just kissed man, and to let her know how much I respect her, I asked her again if she's really ready. Nga na siya, nga ready na ko. I'm excited pero scared, but I love you so much and I just feel this is right. Then I kissed her again. We spent more time kissing nga grabe kaayo nga murag di nako kaginawa. Kay ang iyahang dila naa na sa sulod the whole time. Akong gilihok akong baba paubos sa iyang liog, padulong sa iyahang dughan. Blessed kaayo siya. Grabe kaayo iyahang hinaharap. Ug ako jung gi-take time ang paghalok sa iyahang dughan. She enjoyed it kay she was making sounds na nakapa-encourage nako tawon og maayo. I carried her to the bed and nagsugod nako og hubo niya. Nag-uniform siya, so medyo kuti ang pag-undress. And there in front of me is the most glorious body. Naked, untouched, and so pure. Akong gi-enjoy ang moment nga nagtan-aw niya nga scared but with a mixture of excitement and lust. Ug ako siyang gipabilangkan. Ug ako siyang giingnan na she will truly enjoy what I'm about to do next. Ug tuod, perting syagit niya nga sagol katawa or unsa pa to. And kay grabe naman kabasa jud kaayo siya. So mao to akong gisulod akong finger para makasure nga basa na ba jud kayo. Then I slowly went inside her. It took longer than expected kay she keep squirming, but at last nasod ra jud. And I told her to follow my motion lang. We made love for the first time nga way makalabaw sa kalami. What an honor gyud na ako ang nakauna og discover niya and all the beauty she has physically. She's blessed with very good ones. Kagets jud mo kung unsa ni ba. And very soft down there. And swear, it felt like heaven. Ug naa pay molabaw ana na word, mao na ako nabati that day. Proud kay ko sa akong kaugalingon nga sa wakas, what was a once a dream lang, nahitabo. Naa na siya sa akong chest na natulog kay na-drain sa adventure nga akong gi-introduce niya. After nakuha na nako siya, we became closer than before. Ang paglabing-labing is truly the icing on the cake in every relationship. After mi graduate, naka-work din siya and din ako nagplan na nga mag-work abroad. I have submitted many applications and nakapasar na ko makadaghan, Pero pirmi makansel kay dili siya mosugot or ang iyang reason kay not ready pa siya nga magkalagyo mi. Nakasabot kasi yung side, pero kay naghunahuna pod ko sa mga future, mao nang nag-consider ko ana. In our fifth year, mi-explain na sad ko niyag balik na mo apply na pod ko para gawas. Ako gipasabot sa iya nga para ni sa mga future kay sa pagbalik nako, pakasla na nako siya. Hesitant kay siya, pero sa wakas miana siya nga nakasabot siya and I have her blessings na this time. Sa mao to nga milarga ko and I told her na no matter what happens, di mi magpadala sa temptations and stay strong and committed me. We made promises and said our goodbyes. Lisod pod kayo ibulag, pero in the name of your future, kayahon nimo. Sa Europe ko na-assign and the first few months, okay among relationship status. Magsabot mi when mag-Skype o kung kanus-a ang perfect time to call her kay nag-work man siya and busy pod. And among giantos ang time difference na usahay manawag siya in the middle of the night dire and vice versa. Malipayon kay may bisan lagyo mi and positive jud ko nga kini na gyud akong forever. And then one day, sa ikapulo nako nga bulan diri sa Europe, na ay nag-send og photo sa akong Facebook. It was a picture of my girlfriend in a club. Nasya ko sa akong nakita kay I know nga she doesn't go clubbing or unsa pa na diha, and when I check the details, hair color ug uban pa, makaingon jud ko na recent lang jud. Ang sender kay common friend namo, just in case magwonder mo kung kinsa. Akong gi-ask akong amigo og asa gikan ang picture. Unya miana siya nga last night kuno, kuyog sila sa iyang uyab. Unya nakita niya akong girlfriend. Mao tong ilahang gipicturan kay sure jud daw sila nga di to possible kay kabalo sila nga dili ingon ana klase akong uyab. In the photo, she appeared very drunk. Kay wa gyud siya kabantay nga naay nag-snap og photo niya. Klarong hubog yun. At first nakabati ko gamay nga kahiubos og kalagot kay wala siya maghisgot nga mag-girls night out siya or unsa ba. Unya grabe ka sexy pa yun siyang gisuot nga sa among 5 years together, wa gyud ko nakahinumdom nga nag-ingon ana siyag attire. Dili man ko control freak. Wala lang ko kahinumdom nga nagpa-sexy siyag maayo. Wala na ko gi-confront akong uyab right away. Kay naghuna-huna ko basin mo explain na siya at a later time. 3 months later, nakalimot na ko sa picture. And wala jud mi mag-istorya ato. Mi-chat akong amigo nga nakita niya akong uyab kauban og laing laki diadto sa Ayala Mall. Nangutana ko og unsa ilang gibuhat. Ana akong amigo nga nag-dinner daw. Pero dinner date jud klaro. Unya sexy daw kayo akong uyab. Unya komportable kay siya sa lalaki nga iyahang kuyog. Nagkataw-anay daw sila ang nagkuyog pauli pasakay sa car sa gay. Grabe ka stalker akong amigo bisan wa nako sugua. Pero para nako, naay rason ang tanan. Mao tong I started to worry about every person's nightmare nga maybe, just maybe, nag-cheat siya nako or unsa pa, pero I know nga it was impossible kay all this time wala gyud na ma-issue sa among relasyon. So instead nga maot ko hunahuna, I waited for her to explain nga no. I waited for a week, pero nagsigi gihapon mig call, Skype and chat, but wala gyud siya maghisgot ana. I was afraid to ask kay basin mag-away unya mi, unya ma-trigger na noon ang situation. Lisod mag-away kung lagyo mo kay ang reconciliation dili physical. Unya complicated, so pawala-wala lang ko. Pero at night, Lain ako mga hunahuna. Nabalaka ko na basin ang akong gikahadlukan tinuod yun. Naglagot ko sa akong kagalingon nganong dili ko makakonfront niya. Then pagka December ato, nanawag akong girlfriend in the middle of the night. Wala siya magpahibalo nga manawag siya. Makaandam unta ko. Duka kay ko pero akong gitubag kay basin emergency. Pero turns out labaw pa sa emergency ang madunggan ako nga news. Mingon siya nga, "Babe, I'm sorry for disturbing you." Mitubag ko nga, "Hi babe, late na kayo dari. Asa pa man ka di ay? Why nanawag ka? Something wrong?" Mitubag siya, "Yes babe." Dayon mihilak siya. Nabalaka ko og naunsa siya, sumibangon ko. Nangutan ako niya nga, "What's wrong, babe? Naunsa ka? Please tell me." I wish I didn't ask. I wish wala na lang nako tubagay tawag or I wish wala na lang jud unta pa ni mahitabo. Grabe kasakit. Mag 3 years na since that phone call, pero the wound hasn't completely healed. So far, maora ni ako ma-recall kay mura kog nabuang atong gabi una, so wa na ko makapaminaw og tarong. Pasalamat ko sa Ginoo nga napugngan nako akong kaugalingon kay nagplano gyud unta ako to end my life. Mitawag siya para iingon nga, "Babe, thank you for everything. I love you and it's never my intention to hurt you. Please remember nga ikaw akong love and whatever happens, dawaton nako kay I deserve this. I love you pero I think it's so unfair if I keep hurting you. So I will let you go because you deserve someone better. I love you. I love you, babe. But I'm setting you free. Please leave me na." Wala ko makatingog but naminaw ra ko niya. Na-notice niya nga silent ra ko. So she continued. The most painful thing to hear sa tibuok na akong kinabuhi. Mingon siya nga, "Babe, I'm so sorry. I'm in love with another man. And I am pregnant." Nahugno yun ko sa akong kalibutan. Ambot og unsa pa iyahang gipangtabi kay nabuy-an nako ang phone ug nanghasi ko sa kwarto. Nagwild ko na murag buang nga nanumbag ko sa tanang pwede sumbagon. I remembered I spent the rest of that night drinking nga grabe ang hangover nga wa ko ka-report sa trabaho. Nag-sink in ang tanan the day after. Pag-open ako sa akong Facebook, nag-deactivate na siya. I started sorting out photos namo and deleted them one by one. Wala pa na ako na istorya niya since that phone call, pero I did not bother anymore. It's over na. Unsa pa man ang istoryahan na buntis na siya sa lain. Naa pa ba diay remedy ana? I hated her. Nahiubos ko nga naluoy ko sa kong gagalingon nga nagmahay ngano. Nganong I did not confront her when I first found out siyang mga binuhatan. A year later, I found out through a common friend nga she's married na and naa na sa New Zealand. I didn't ask for more info kay masakitan ra ko. Yes, 3 years ago na pero wala pa man jud ko ka move on. Nabitin ko sa mong gugma. Nabitin ko sa ending nga wa ko nag-expect mao ang mahitabo nako. Ug kanus-a pa ko nagtinarong na unta sa gugma, gibuang na noon ko. Sakit kayo. Lalaki ko, ang normal gyud nga mag-crave ko og kinahanglan sa akong lawas. Daghan kog na fling after her. Pero I've never found the one pa gyud. Kausa ra mahigugma kaming mga lalaki. And if sayangan, lisod na mabalik ang tanan. I know she's not for me, pero I still have the hardest time sa pagdawat sa among kapalaran. At present, it's safe to say nga I didn't love her anymore. Way mahimo ang gugma kay wala na siya. Naangko na siya og lain. I think dili pa ko ready manguyab og lain kay nag-struggle pa ko sa pain ug di ko ganahan nga mahimong rebound ang akong mauyab after niya. It's been 3 years pero so far wala pa man ma-ready si heart. Ako na lang gyud siguro hulaton ang panahon nga mohilom sa mga dangoy-ngoy sa akong kasing-kasing ug ang mga samad niini. I am based in Europe na. Nakatigom na kog sakto, more than enough to start a family, pero wala na ang mga dreams nako. Nabungkag na. Sa pagkakaron, nag-focus ra ko sa akong family and although sige na sila pressure kanus-a ako magminyo, wala ra ko magpadala. Daghang gwapa, daghang buutan, pero mag-unsa man na sila ug ako mismong kasing-kasing dili paandam. Sex is nothing compared to love. I wish nga someday mahatagan kog rason na motuo pag-usab sa gugma. I wish nga maabot na ang kanang bayhana. And I wish nga she's the one I can share these dreams with and make them a reality. Makamove on ra ko pohon, ay pag wa ako mi-confess diri, mibalik noon ang kasakit. Pero bitaw, salamat kayo sa pagbasa ug pagpaminaw sa akong story. Ladies and boys, mao kana ang confession ni Alex.